Ay, nainit na guys. Dito ko sa garden. Pero kuan pa ron guys, oras mga 7, siguro mga 7:30. May nga na. Dito ko sa garden. Kinaluoy lagi ko guys, sa wang tanom guys. Bisang gali sa kong mga tanaman guys. At tubangan sa mua. Uwan. Nga mga laos na sila, malaos na ang dahon. Maluoy ko guys, uy. Mamubugad sa ko guys. Kagabi udi bantag. Okay. Mura ra gud na kuan guys, kanang tao. Maluya pod. Tanan need ta water. Nga makainom ta og tubig. Kay murag nabit kay murag magaingnon guys nga wala siguro way kaon basta makainom lang og tubig. Water is life baya guys. Kibaw mo jud ana tanan. Water is life. Na nga maluoy ko sa mga tanom guys oy. Ito laging pila ka adlaw ni guys nga wala jud ko naka ani-ani sa kuang kuan aning garden. Si ko huna guys. Wala na po ko nakadto sa garden. Nga bahalag malate ko basta maka bubo ka rin ang garden oy maluoy ko muna dyan samot nag inigtibok adlaw ga init bitaw guys so aga uwan na makuol ko nya guys. Nada ko ipakita ninyo na pod guys. So bunga ni sa patula guys. Insag usa ka patula mo nang gipupo. O pa ni ikaduhang bunga guys kay diha man po toy bunga waga ayo. Unsya nana po ko ipakita ninyo laing bunga sa kalabasa. Ang first nga bunga guys sa kalabasa nakuan kanang namatay na tangtang sa iyahang kanang aning vine kay ngano wala manggoy buwak nga laki kay once nga mubukad na iyahang buwak sa aning nagdaog bunga kinahanglan siya paupahan jud og laki nga buwak sa kalabasa kay di na siya maupahan guys og bunga aw kanang buwak nga laki di ni siya mo kuan dili ni siya mabuhi. Mao na siya kuan kayo guys no amazing kayo kanang kuan jud kayo katingalahan jud kayo ang mga binuhat sa Ginoo kay naliman ka buwak ra na sila tanom ra na sila pero dili sila mabuhi kung dili sila upahan og laki nga buwak. Kinahanglan pud siya upahan para mulungtad siya mudako siya no to namatay ya karon tuon tay laki ning kuan na pod ning kanang namatay na ang kuan siya kay mo lagi ni aglabaji bawog mabuhi ba ni lamenta og inika bukad niya na puy laki nga mubukad buwak. Mo niya itong kinabuhi guys na guys. Muli na ko sa bahay kay magluto kong sulang dali-dali guys. Magluto ra ko kog itlog guys kanang tortillas nga itlog kay
oras kuri-kuri pag ubang sudan nga medyo trabahoso nga buhat nangataga kay ako mga pagumangkon guys ning uban ako dire nya nama may mga ingani guys ilang pangwaon ilang sudlan-sudlag bato sudlan nila og yuta nang giuli sa ring kahoy ba guys nga gikatayan sa among passion fruit nya akong giuli kay ug manganhimi mangita sa mga kuan guys mangita sa kanang lata sa raman tong punuan aning kuan nawa mo nang pukibaw asag punuan sa kuan ani para man to nangita ko sa punuan sa patula guys bug sa ara to dapita kay sobra nga tubig guys ba nagi kuan gidam kog balde guys aghang sprinkling can gamit kayo guys lagi may hose pero ko kibag unsaon pag connect sa puset guys na kaning nga hose guys pinadani sa akong sister-in-law sa France nindot kayo guys ba gamiton pili lang kag unsay mo gusto nga klase sa bukad sa pagbubo gibilin ra na guys diyan po yung mga awat ito guys uli na ko guys hindi na ko maga pupog itlo guys kaya wag na itong paguan na kung bana mo na hinapog na kaya huwag itong gisugo da tanahon itong buang talong masag kuan nila ito magabubo ko sa uang kuan talong ang talong nga lilion nga muna-munang atiman guys para mabuhi na way bubo lagi guys na kiton mo no guys guys buhi in taon mo maluoy mo kay naay mangayo ninjo drilling ka adyo mo ha adyo mo kamatay kay kanang narabay na nga adyo isag tulong buok kuno nga kuan tulong buok nga kanang sidling ya ora ba jud ko ni balibad og dili mo ra gyapon kog ato sang padagkuon nya mo ni karon drilling ka ayo mo na nga adyo mo tigpatay-patay pagwapa mo ba kay panghatag biya mo nako di ta mauwaw ba manghatag butang ko bagong plant sold sa CR guys ang tangan sa tanaman guys is kalipay the kalipay plants o kanini ang snake plant na siguro ni murag espada snake plant nga agit sang dahon guys kay round naday kilhob na guys siya bagong tanaman nga akong isulod karon okay pagabantayan po guys ug kaning tanaman nga isud nimo og sala isud nimo sa kanang kuan CR kay mga brown na niya ang mga dahon guys kinahanglan man siya og sunlight kay mauman ang ilahang pagkaon
Siya mo na nga bantayan guys. Pamaut na yung dakong. Need na siya ikawas. Gamong kandol nga nagama karon. Kani mo ni ang nagama karon? Kanira? Nga color? Puti o puwa. Oh. Kani day karon ni ang naggama kaning puti o kaning puwa. Mura man di puwa murag po shopping saba. Zamo ni ang mga daan ang nagama. Ya dara mo na siya. Hi guys, mo na mo sudan ron guys. Noodles from kuani courtesy of American noodles guys. Bitaw guys, so pinadani guys na dahan kay sabaw kay dako man gud ilang noodles guys. Di para diri sa Philippines nga gamay ra ilaha didto. Dako unsa tabangon. Na mo na siya guys, ang sudan rong panihapon. Mag-noodles sa taron guys, kay lami ikaw noodles panagsaan guys ba. Dili lang kanunay.